5:30 ang flight sa Migsoon. Amo na to. Oh, Ma'am Say, naunsa man ka? Ay, nag-uol na. Karon pa lang, hininga na sa Migsoon, Elmer. Ma'am Say, mura sad karon lang nahimuwag si kuya ni Muda. Lingasad biya siya katuig na ni Atog Manila katong nag-college siya. Arang-arang, nadito siya sa Manila. Kay maduaw man nato siya. Pero karon, laing lugar naman. Isa na pagduaw. Alay ka ganda kaayo ang devolution certificate. Unta na. Pero, ingon din ang baw sa kaaligid. Kung din niya maunta ko, dili ito ngayon ako. Kanili ko manibiyaan si Jinjin. Ah, Jinjin, anak, sure ka na nabusog ka? Mama Pearl, wa lagi dungan ato kaon Papa Vincent. Mag-anad ka na, Jinjin. Ngawa na si Papa ni Vincent. Karong pila ka adlaw. Dili na nato siya ka-sound man. Ngano man? Babayaan di ay Papa Vincent Jinjin. Ay, na sige pangutana, ha, Jinjin? Sige, anak, mag-ilis ta. Muato ta sa presinto. Ipablatter na to na hitabo ni mo. Kinahanglan mapasakaan og kaso. Si Vincent siyang gipuhat ni mo, Jinjin. Oo, natag-adto sa doktor. Ako na yung mag-ilisa. Ako nga po Perla. Ang Jinjin, tutsin mo para ha? Kuya, lakaw amo Mama Pearl ba? Ang Jinjin, kapuyugan lang po ni mama mo. Mama Pearl, excuse me. Sige, Jinjin. Excuse me. Di na kabaw lakaw Jinjin no. Di kabaw lakaw na Jinjin. Sige po nga ni Vincent. Maokin na lang ba tutugta sa bilangkuan ang rapist? Di kabaw lakaw Jinjin. Lola. Maglingkod wala ta din ha? Oh. May importante lang na pakiksultihan si Lola nimo. Unsa man Lola? Jinjin, love na mo si Lola, no? Di ba? Oh, love you, Jinjin Lola. Kung mao, sulti igod ko sa tinuod, ha? Susulti lang jud Jinjin Lola tanood. Di makak Jinjin oy. Nasusuko baya God makak bata. Oh, sige. Dubag ako sa akong ipangutana, ha? Apo? Ngutan na lang Lola. Tutubag lang jud Jinjin jud. Ngano nakaingon man ka nga si Vincent ang among-among nimo? Nakasiguro jud ka nga si Vincent. Oh, baho jud hubog Papa Vincent Tula. Baho jud hubog. Dayon gakus dayon Papa Vincent Jinjin. Baho jud man hubog jud. Hawk Papa Vincent hubo dayon Papa Vincent iya sa nina. Baho jud hubog Lula. Baho jud hubog Papa Vincent. Unya, nakakita ka gyud sa si Papa Vincent nimo. Siguro ka gyud nga si Papa Vincent nimo ang nagbuhat sa ingon. Pang mansuga Lula iya pang. Wa laro Jinjin nang iya. Baho man jud hubog Lula. Papariha man baho Papa Vincent kato gakus og kiss Papa Vincent Jinjin.
Pero, Jinjin, nahibaw ka ba nga mahimong madaot ni ini ang imong amahan? Mahimong mapriso siya? Priso? Parehas, Jinjin Lola. Priso lang kwarto sukan bata pa Jinjin. Di lang jud gawas kwarto Jinjin. Priso Jinjin kwarto di gawas. Dili lang sa kwarto prisuhon si Papa nimo. Kundi ato yun sa prisuhan sa mga kriminal. Kung si Papa ba nimo ang milugos nimo, ano nakahimo man siya sa imon? Nakahimo siya sa paglamoy sa kaugalingon niyang anak. Di lang jud priso Papa oy. Di man sugot Jinjin priso Papa Vincent. Lolo oy man Papa. Di lang priso Papa Lula. Lolo oy man Papa Vincent. Babariya Jinjin ba? Priso ng kwarto. Wawa gawas. Nooy man Papa. Kung si Papa mayod nimo ang nagbuhat sa ingon, kinahanglan gid siyang mapriso. Kay mao man na atong balaod, si Mama nimo mangita magyuhustisya sa gibuhat ni Papa nimo. Unya, be! Di masukot Jinjin, preso Papa Vincent, Jun! Di lang preso Papa Vincent, Halika mo diha! Di lang preso! Dali sa apo, mag-ilis na tayo. Itayin din yung paglatay ng nahitabo din, he. Ikihagin naman si Papa. Puyo kinauta, Chamber. Ma, dili naman tingali kinahanglan. Ihinom na lang ni natin, eh. Aron makalikay ta sa eskandalo. Retarded bitaw na si Jinjin. Upo sa'y gusto mo mahitabo, Chamber. Ha? Ihilom ta kining nahitabo karon, kining krimen nga gihimo ni Vincent. Aron ikaw na sa pagsuging nga biktimahon? Unsa? Ako? No way! Dili na ko tugutan si Papa, no? Angay lang magbayad si Vincent sa iyang kasalbahis, Chamber. Angay magay siya mapriso, madugta siya sa bilangguan. Kung ibali pang lethal injection, mas maayo, ma-lethal injection yung amahan tungo sa iyang kasalbahis. Unyag mapriso si Papa, ma. Yak! Kaluod! Dili ka na ko feel nga mapriso akong amahan, no? Unya, kung makaibaw si Almer ani, ma, mupadayon ka siya pakasal na ko. O nga no, dili man. O sa may labot mo sa ni Vincent, ha? Basta, ma, dako kini kawawa na to. Dako kini skandalo. Angay mong basulo ng imong amahang rapist. Ang sa man, makuyo ka naman sa presinto. Dili ko, eh. Kauho ka, ana, no? O sige, mag-iilis ko. Mga tunami. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumo, luyo sa mga pagkulang.